adunay sakit. Ang mga miyembro sa pamilya nga adunay special health care needs sama sa asthma, diabetes o cancer, hikinahanglan nga mapalayo sa dagkong tapok aron malikayan ang komplikasyon. Kini nga sugyot pahibalo gikan sa Bukidnon State University og lokal nga pangagamhanan sa syudad sa Malaybalay pinaagi sa City Health Office. Provincial Disaster Emergency Operation for COVID-19 ug mga estasyonan nga miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Bukidnon Chapter. Dengue wipeout! Mga higala, sayod ka ba sa mga pamaagi aron malikayan ang pagdaghan sa lamok nga posibleng magdala og sakit nga dengue? Kung kulang pa imong kahibalo, paminawa kini. Ilis di ang tubig nga natigom dinha sa sudlanan sa imong tinanom matag sunod adlaw. Ibali ang suludanan og tubig sama sa drum, balde og planggana sa dili pa kini gamiton kay posible kaning puy-an sa lamok. Mamahimong mag-spray og insecticide sa inyong bodega o suok nga bahin sa inyong panimalay matag semana. Dengue wipeout! Painom gikan sa Rotary Club of Malaybalay, Rotaract Club of Malaybalay, City Government of Malaybalay ug Bukidnon State University, libanan sa DXBU 104.5 FM. Blobagads, giya para sa luwas nga biyahe. Kung magbiyahe ka gamit ang imong kaugalingong sakinan, siguruha nga naa sa maayong nga kondisyon ang imong sakinan bago ka mobiyahe gamit ang timailhan ang acronym na Blobagads. B. Battery, L. Light usuga, O. Oil, W. Water, B. Brakes, A. Air o hangin sa ligid sa sakinan, G. Gas o krudo o gasolina sa inyong sakinan, E. Engine o makina, T. Tools, S. Self o imong kaugalingon. Dapat dala ang kumpleto ng mga dokumento sa pag-drive o papela sa sakinan, kauban ang insurance certificate ug dapat naka-safety lock ang mga puntahan o pintana, labi na kung naay kauban nga ang Blobagads. Kini nga pahinumdum gikan sa Bukidnon State University, DXBU 104.5 FM. Busa, paminaw lagi. This is 104.5 DXBU 104.5. Bukidnon State University, through the Office of the Vice President for Research, Extension, and International Affairs, and the local government of Malaybalay, through City Mayor Honorable Florencio T. Flores Jr. and 2nd District Congressman Honorable Attorney Jonathan Keith T. Flores, bring you Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal, a social innovation contra COVID-19. This program is an information, education, and communication campaign to address the 9 dimensions of the new normal on health and wellness, governance and management, culture, education, mental health, media literacy, spirituality, legal, and economics and food security. Join us every Wednesday at 9 to 11 in the morning for a variety of learnings together with our credible speakers. Only here on DXBU 104.5 FM. You can also watch the simultaneous Facebook Live through Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal, and DXBU 104.5 FM page. Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal, a social innovation contra COVID-19. Please welcome our hosts, Dr. Lorenzo B. Dinlayan III and Miss Ana Ninfa B. Caballero. Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal. Check your DXBU time and our Philippine Standard Time. It is now 18 minutes past the hour of 9. Make it 9:18 in the morning. Higala, kumusta? Maing buntag kaninyong tanan. Ooy, ako inyo nadunggan. And this is Pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal. I am Ninfa Bago Caballero, gikan sa College of Administration. And kauban usab na ako diri sa studio ang mainstay. Mainstay. Kaya binukid version karon sa atong programa nga Pag-ambitay daw ag kaulian. Kauban ako karon si Dr. Lorenzo B. Dinlayan III. Sir Enz? Hello, partner. What tayo mga Partner doktor karon di. Hello, maayod salom, partner nin daw kanit alan. Ha mga taga sunod gayud taiya programa tao ha Pag-ambitay daw ag kaulian na ikasabwada agad ha
Ikasabo ako'y dagad, agkapapaliman nun ta iya, ha radyo ta, once a month ko da man na iya. But sa programa day, ikaupat ng kasimana, ikasabwa. Na iman to, tagpasalamat kay ta sa Vice Presidenta na dumini ang gayad. Na, pighangak gayad ayuwa. Oh, na, pagpasalamatan dagad. Kadagi-dagi gayad sa alawitantaw ki Dr. Dr. Joy Mirasol. Manyag. Madagway gayad ta ihakwa. Do iman to, gayad, pika ginudman ha, October 28, 2020, iman to. Adlang Miyerkules, no? So, ato usab nga i-greet sa ato ang mga kuan partner, ato ang mga igsuon nga mga Muslim. No, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Og gapasalamat sad mi sa tanan gyud nga nagsubaybay gid sa ato ano sukad pa sa una gikan sa ECQ nga dili pa nahimo ang proyekto kaning ato ang gihimo karon. We are so much thankful in behalf of the Bukidnon State University for being with us, for joining us via radio as well as via live, no? So salamat tungod kay padayon kamo nagasuporta ka namo sa nagalain-lain nga pamaagi. Og tingali mas mapasalamaton kita partner nin kung atong mga suking tigpaminaw o katong naaga paminaw sa atong live will also join us dili lang sa pagpag-greet. Kung at the same time you can also give your inputs, your question to our guest this morning and in the coming weeks, no? Og ato sa ay partner nin nga ikasubo ang pagpanaw sa atong usa ka kauban sa atong proyekto no si Gali Carl Binayaw dawata ang amo ang simpatya sa iyang katibukan nga pamilya uban sa atong president nga si Dr. Oscar B. Cabanyeles. We are so saddened about his death, but at the same time we are happy of his death because his death is a celebration of life. Kaya nahimo siyang impluwensya, dili lamang sa ngalan sa kultura, kundi sa ngalan sa kinabuhi, that he has lived a good life. Once again, mga higala, ubani kami sa usa na pod katakna sa ato ang atong tulumanong pag-ambitay daw ag kaulian or share to heal. All right, and ato sa gipasalamatan ng atong mga kaubanan, no, mga cooperators by term ato. Ang City Government of Balay-Balay, uban sa atong City Mayor si Florencio T. Flores Jr. and atong 2nd Congressional District of Bukidnon Representative Attorney Jonathan Keith T. Flores. Atong gipasabot sa atong makaigsuunan kamo nga nagpaminaw karon nga kini nga programa gituyo kini sa Bukidnon State University, ginganlan gani kini siya og atong social innovative project, no, aron na kami makatabang pinagi ini nga programa nga masabtan ang mga pamaagi, mga opportunities nga pwede natong mahimo nining atong gitawag karon nga new normal. O samtang niya pa karon si COVID o limitado pa ang atong mga paglihok-lihok, padayon natong paningkamutan nga kitang tanan makalahutay niining atong sitwasyon karon. Busa mugna kining programa ang pagambitay daw ag kaulian Share to Heal. Alright. Ug usab atong pasabot sa katawhan nga kaning ato ang proyekto o programa ubos kini sa atong program leader, atong University President Dr. Oscar B. Cabanyeles, uban sa atong project leader, Vice President for Research Extension and International Affairs, Dr. Joy Emerasol, uban sa atong extensionists representing all the colleges of BukSU. Usab atong kauban karon ang OVPeria Faculty Associate nga si Joan Vivian Belderol ug ang mga maabtik nga staff sa OVPeria. Uban sa mga atong extension director karon naman to si ma'am. Ay tuara dito speakers dahil sila. Gibiyaan naman ta ni Dr. Jemeline Bakiler Paulika, no? In fact, ato nang gi-emphasize partner kasi ganahan sa magsound Naman. Kay we are celebrating our extension day. No, unya atong paminawon silang duhasad, no, para nga makapaambit sad sila what is this about. And sa atong makaigsunan last episode, no, karon kay ika pila na ba nato ni ika-12, no, dira na to matagdan, ika-12 na rin natong episode. Last episode atong nakauban si Nef Luxon og si Ma'am Olivia Pilahio. Ang gisgutan na po niya to partner N sang mahitungod sa challenges of digital literacy and psychological effect of social media and misinformation. Si Sir Nef Luxon, ang Northern Mindanao Bureau Chief of the Philippine News Agency, naghiskot ni siya mahitungod sa
ako masabtan ang river cross, no? River cross kini nagpasabot nga sa dili pa ka mo kanabitaw mo click and share sa information labi na diya sa social media or sa dili pa ka manabi sa unsa man nga mga istorya, kinahanglan nga imo sa daong i-research, no? Unsa ba pag-pronounce sense? Research. Research. Mo gini siya. Asa ni mo i-stress Asa ang nimo, first no? syllable. Agoy. Sa research. Okay, so imo sa daong duki-dukion ba kung tinuod ba niyon sa bagit ang unod ani nga istorya, and then i-verify. So unsa man nimo pag-verify? So kung niingon siya nga ang writer ana si Dr. Lorenzo B. Dinlayan III, pangutan-a siya, sir, tinuod ba ni nga ingon ani ba? So na iya man nang i-explain and cross-check. So dili lang kay katong isa ka author ang imong tan-awon labi na diya sa social media, di ba? Ilang ingon nga kani siya si Reche Coligado ang sharer. Tan-awon pud mo dito sa iyang account. Unya kung asa na niya gikuha nga link, tan-awan na sa to dito sa pikas nga link hangtod nga ma-prove nimo nga dili ni siya fake news. Iha na dayon, i-share. Oo, so ang short term ato is Rever Cross, no? Research, verify, and cross-check. And gihisgutan sa niya dito ang always be careful in understanding the message. Na maguyuban nga may kay pagkagaray, no? May kay pagkasulat nga mutuo na din ka. Tiyaw mo nang ang itlog makatambal sa COVID. Ang saging katog yung ilimnong makahubog makatambal sa COVID, no? So ila man tong way of kanang kung sa marketing pa ilang pamaagi aron ma-convince ka ba nga mo ni ilang storya sa kinabuhi. So ikaw dapat imo sa dito siyang sabtod nga mag-research ba kaya aron dili ka mapalaw o dili ka ma-consider nga bogus o kada nga nagpakatag ka og fake news. So sabta ang unsa na siya ang unod ana nga mensahe. Right. And ayaw sad kaulaw sa pagpangutana kung unsa ang tinuod. And si Ma'am Olivia Pilahio sad, usa ka clinical psychologist sa Parole and Probation Region 10, naghisgot sad siya mahitungod aning loan mowering. No, kita mga ginikanan naman ta, gipakita dito ang kinaiya sa mga ginikanan nga naagid sa maginikanan nga ila na nang ihapsay tanan, no? Loan mowering, di ba? Iyan na nang silhigan tanan, iyan na nang lampasan tanan, iyan nang limpyuhan tanan, aron ang iyang mga anak dili makasunod kung unsa man ang mga kalisdanan, mga kalisod kayang nagian sa una. So that's about loan mowering. And then kay tungod kay social media man ang atong responsibility, atong topic niya, lagi og panahon nga makigistorya ka sa imong anak nga dili tong gagunit kag cellphone nya nagstorya ka sa imong anak, drop everything. Nay nangaygo diha. O drop everything kung makigistorya ka sa imong kapamilya labi na gayud sa imong mga anak, and then dili tong okrayon nimo yung personal ang kinabuhi, but you talk about live nga kanang bitang happy moments sa inyong makinabuhi, and then plan, no? And then before nga kaysa magsige sila pangutanan sa kadto ang anak ha kay nakoy kay istorya kadto ang anak ha kay nakoy gabuhaton, so dito na din sila sa social media, and moabot na ng panahon di na nimo matagdan, di na nimo sila may istorya kay dito na sila motuo sa ilang nangabasa, ilang nangakitaan sa social media. Again, hug your children before the social media will hug them, and listen without judgment and biases, and kani, do not record wrongdoing. So kung nahuman na to ninyo giistoryahan, yan nanay mga commitment nga dili na utrohon, and now explain na nimo ngano nasayop ni siya og dapat ingon na niyang buhaton, then let it go, move on to the next chapter sa inyong kinabuhi. Di ba? Lovely among naisgutan last episode. Alright. So katong pag-ambitay atong binukid version, unsa sad inyong naisgutan? Atong Setyembre 30 atong nakauban si Superintendent Romil Habonero o si Honorable Richard D. Macas. Ubay-ubay atong naisgutan regarding usab sa ilahang mga initiatives, both of the Malaybalay City Division and the Indigenous peoples of Malaybalay. Karong buntaga, bandilyonin kay ang atong NCIP Commissioner naa namang gyud sa ato ang linya. Atong kapaningkamutan unta mga higala nga via Zoom, no? Pero bahalag naka-phone pat siya ato gyapong gihangyo kay basin
nga makaya ra sa ato ang KBPS or MBPS, no? Kay lahi gyud og atong makita kay usa ni sa mga maanyag nato nga mga lumad, no, nga mga kaigsuunan. So I suppose nga atong guest is already on the line, as I would like to Ma'am Vivian. Wala pa siya sa linya. Okay na, medyo naputol-putol. Ang message ni Sir Cabanelles, okay na po. Alright, okay, sige. So, samtang atong gihulat, atong ipasabot sa atong makaigsunan nga naminaw karon. Medyo problema atong internet connection dili lang sa Malay-Balay, kundi asan ni karon si Ma'am atong guests? Tuwa sa Cotabato. Cotabato, no? So, most probably nasa tay mga gitawag nga unsa na sa to, fiber break. Fiber break. Tibuok kalibutan bitaw. Overemphasis. Alright, so samtang atong gihulat nga makutay atong linya ngadto sa atong bisita karon, atong paminawon ang mensahe gikan sa atong university president may tungod usab nining pagkamugna sa atong programa ang pagambitay Dawag Kaulian Share to Heal. Aniya atong paminawon si Dr. Oscar B. Cabanelles. May buntag, may dasalam, inyo alan mga sulad, dinita, probinsya ta Bukidnon. Good morning. The Bukidnon State University unites the whole world in combating pandemic COVID-19. And being an educational institution, it is our task to promote proper information to the public. I wish to convey my deep appreciation to all the Office of the Vice President for Research Extension and International Affairs personnel of making this activity a success and coming up with a meaningful one as what you have done in the previous months. Above all, my thanks to our ever supportive and enthusiastic guests for sharing to the public their opinions of the recent health and economic conditions of the people, both local and national scenarios. The purpose of this activity is to ease in a humble and simple manner the pains and anguish felt by the people brought about by the virus. Plans, programs, and activities of the guest offices to be shared may in a way enlighten and open the eyes of everybody to the proper way of responding to danger we are faced. Congratulations to the Pag-ambitay daw Agkaulian organizers. Job well done. Dakol tungkay salamat inyo alan. This is your President, Dr. Oscar B. Cabanelles. Alright, so inyo nabati mga igala ang tingog sa atong University President si Dr. Oscar B. Cabanelles. So kami papasalamaton kaayo no nga anak mo kadunay nagauban ka namo bisan pa man sa mga kabilinggan sa atong Zoom and sa atong saan siya kanang live no sa atong Facebook. Pero si Dr. Dinlayan inani ni siya ka maabtik nga kauban kay na siya live feed sa diri no. So atong i-greet atong mga hinggala. Dr. Nestor Cipriano kumbate. Kumbate gyud ba? And then Maya Damasalom kang teacher Bell Flor and Jen GJ. I used to work with that nice lady back in my DXMB. Yeah. Siko na taga Valencia. Di ba? And then, hi Jen, GJ. From California. From California. Okay. And then, Dante, pa-shout out ko, sir. I-shout out sa nako akong snack ba? And, Okay, go ahead. All right. So, naon sa nato kaganina? Nadunggan to tanan? Okay to tanan? Naka-live stream ang good to. Anyway, so happy viewing sa tanan nga mga nagpaminaw karon sa atong programa ang pagambitay daw Agkaulian. Doon na pa kay dugang greeting sense. Okay, murag ubay-ubay pagayod unta no, pero tingali ato kana silang i-reserve para unya tungod kay atong guest para nga ato na gini siyang mapangutana. Kay she is one of the busiest persons in the NCIP no. One of the most requested guests
So I believe that our guest is already on the line. Among gipengkamutan mga higala nga maka via Zoom ta, pero tungod lagi sa mga dili malikayan nga mga panghitabo medyo luya man, so gi-phone patch nato. Karon ang nahimo no, daghan og kaagi ni siya mga higala partner nin. Tungod kay nahimo siya legislative staff officer no sa House of Representatives. Nahimo usad siya nagtrabaho sa Tribal Affairs Office sa Kidapawan City. Gani ako gid ning nahimo nga amiga. Og labi na yung manghod nga kauban ako sa tuklas katutubo as the National Youth Organization. Nahimo usab siya nga kabahin sa Office of the Presidential Advisors on Special Concerns and a legislative staff officer of the House of Representatives. Gani, niatong 2009 hangtod sa 2013, nahimo siya nga provincial legal officer no sa NCIP of North Cotabato Provincial Office. And sa akong pagkailaan ni mga higala, nahimo siya nga skilled no in conflict resolution, particularly in interfacing customary laws and state laws. Nakigbisog labi na gyud sa unang panahon nga nahimo siya nga provincial officer sa tawhanong katungod sa atong mga manuvo dito sa southern Mindanao. And she has a strong passion and advocacy for the welfare of IPs in the country. She comes from the Manobo IP group. Ano ako nang gi-appeal, wala niya istorya, pero of course, wala niya gi-appeal, a former Mrs. Asia Pacific Philippines candidate. Walay lain ang usa sa atong one of the 7 commissioners of the National Commission on Indigenous Peoples, Ethnographic Commissioner for Central Mindanao, Ayad de Masalom, Mopia Masalom, Honorable Bai Jennifer Pia Sibug-Las. Commissioner? Hello, good morning. Can you hear me? Yeah, we can hear you loud and clear. Yeah, maing buntag sa tanan, no? Mapian salam kanilangon, especially to my fellow NCIP workforce na naadiha sa Bukidnon, and especially din sa mga bumubuo ng ating BukSU or Bukidnon University. Sa lahat po na nakikinig at nanonood ngayong umaga, isang magandang umaga at isang maligayang pagdiriwang ng buwan ng mga katutubo sa inyong lahat. Unang-una sa lahat, I'd like to thank each and everyone no, sa opportunity, sa isang taus-pusong pasasalamat sa binigay niyong panahon para maibahagi namin sa inyo ang programa ng NCIP. At the same time din, naghumingi rin po ako ng apology at mga ikukatahuran sa tanan kay bag-ulang tagiagian o bagyo na apektuhan yun ang atong mga signal. So as of this time, I cannot really access my Zoom kay hina yun kaya ang signal. But anyways, I am so thankful and grateful na I am invited to this program today. And salamat kayo sa isa ka bugat na traditional successor no sa inyong tribo diha, si Sir Enzo, Dato Enzo Dindayan. Salamat kayo sa higayon na imong gihatag sa amoa karong buntagan. Thank you very much. Og kauban nako usab karon Commissioner Bai. I'd like to call you Commissioner Pia is Ana Ninfa Bago Caballero. Ato ang usa sa mga pillars no of the College of Administration. Would you like to? Mayong buntag ma'am, Ayad de Masalom, Commissioner. Yes, good morning, ma'am. All right. So, tingali, we will start, Commissioner, with asking, kumusta atong IP community sa Cotabato and maybe in the entire Philippines? Just a glimpse, no? Kumusta sila in this time of the pandemic? How has the pandemic affected our IPs? Okay. Dato, no? Dako gyud ang epekto sa COVID-19 pandemic sa atong mga igsoon na mga nitibo no o kutubo. Since kay nag-impose man gyud ang atong gobyerno og quarantine sukad tung Marso, mo na gyud ni ang nalisdan ang atong mga igsoon na mga katutubo no. Magtagalog lang ko pwede? Ay, okay ra gyud kaayo. Usay maglisod ko magbinisaya. But anyway, magpadayon ko ha. Katulad po ng nararanasan ng mga karamihan sa ating mga kababayan, ang ating mga katutubo ay lubos din na nagdaranas ng paghihirap nung simula ng ECQ dahil sa travel ban, lack of income, kakulangan na access sa pagkain, gamot, at iba pang araw-araw na pangangailangan.
At higit po sa lahat, daghan po kaayong stranded diri sa NCR itong panahon sa lockdown. And so, mao niya ang atong mga gipang serbisyohan o gihatagan kidug atensyon. Number 1 diha itong mga estudyante na na-stranded, ikaduha itong mga laborers, o katong mga domestic helpers nga nag-apply sa abroad, o wala madayon and whose flights were canceled because of the lockdown. And then, daghan po kaayo ang mga nawadan og trabaho diri sa Metro Manila. And so we have located actually 3,121 na locally stranded Indigenous people, so stranded IPs here in NCR. From 60 actually na ethnic groups all over the Philippines. Kana dato. And ma'am. Grabe no? Tananta and we are even seeing your FB post din na magita makakuha no sa unsa ang gabuhaton ninyo no. So unsa nga klase-klase nga mga klase-klase nga assistance ang atong ginabuhat no dinha sa inyong buhatan sa NCIP para mapaabot ang mga inisyatibo sa anti-COVID-19 alang sa ato mga IP communities. Gawas ato mga stranded nato no? So unsa pa ang ato ang mga initiatives nga ginabuhat. Nasayod ta nga ang NCIP usa sa pinakagamay og budget nga nahatag sa atong gobyerno. Pero unsa pa ang mga klase og tingali aduna mo'y mga plano pa hangtod karon? Dato, and so can you repeat po? Hindi masyadong narinig. I'm sorry. Unsa ang klase-klase? What are the different initiatives done by your office in the NCIP? Maybe both from the national level and maybe from the local levels po. Mura lang mo, Dato, salamat sa mura po di ay ni Q&A sa Miss Universe. Anyways, I hope na you'd watch also tomorrow. What you call this? Mrs. Asia Pacific pageant tomorrow. Kuha na ako, yung farewell walk na ako, and I will be turning over ang akong corona sa isa po ka candidate. Anyways, kimura na matag nagkuhan diri nag-Q&A. Anyways, Dato, okay. Yeah, unsa mga responses sa NCIP initiative? Yeah. Bilang pangunahing ahensya para sa kapakanan ng ating mga IPs, naglungsad kaagad kami ng Oplan Bayanihan para mabigyan agad ng tulong ang mga IPs sa pamumuno ng aming chairperson na si Dato Allen Capuyan. Kabalo ko nga, daghan kaayo ang nakakita sa TV o sa radyo o sa mga teleradyo na the NCIP was featured in many social media platforms as well as media platforms also. Kay nakitaan ang mga gihimo nga ng mga inisyatibo sa NCIP, especially sa mga locally stranded individuals nato diri sa NCR. Pero dili lamang kana ang among gihimo ng mga initiatives. Naapoy nagbigay din kami ng agarang tulong sa mga katutubot sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga pangangailangan tulad ng pagkain, hygiene kit, pantulog, gamot, vitamina at iba pang mga medical at pampinansyal. Dili lang sa atong LSIP, pero diha pod sa ato ang lugar sa diri sa Mindanao, no? At hindi rin din po namin ito maisasagawa kundi sa aming mga katuwang sa pagsiservisyo. Ang atong kauban diri ang DLLG, kauban nato diri si Yusek Marjorie Halusos Permi, ang atong PCW, kauban po nato si Secretary Sandy Montano, and then we also have the DSWD, the AFP, the PNP, BFP, tanan gyud halos sa mga ahensya sa gobyerno, nitabang gyud ani nga programa o proyekto. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating pamamahagi ng mga food packs, hygiene kits, sleeping kits, at mga gamot, vitamins, tulong medical at financial. Dili lamang katong panahon sa lockdown, hantod karon kung napay mga og tabang ato ako po ginaservisyohan. And so, daghan pa po nga nahimo ang atong ahensya, no? Especially kay dili lang sa Oplan Bayanihan for Stranded IPs, nakahatag po kita og kining mga inyo nato nga nag-partner po kita sa lain-lain po nga ahensya pareho sa Department of Agriculture. This is in line also with the whole of nation approach anchored on the EO70 no ni President Rodrigo Roa Duterte. We're in right now, actually our chairperson si Dato Allen Capuyan nagtuyok-tuyok yun diha karon sa
Mindanao, no, sa regions from regions 9 to 13 to do interagency visitation together with the different agencies. This is to listen, to hear the burning issues of the indigenous peoples of Mindanao, kung siya ang ilang mga mulo, ilang mga problema na kinahanglan aksyonan dayon sa NCIP together and in collaboration and in partnership with the different agencies. Kabalutang nga, daghan og problema nga atong mga IPs, kanang mga nawad-an sila og mga lupang kayutang mga kabilin, ana. So, daghan na mga issues na gawas karon pero nasulbad po dayon katabang ang mga uban mga lain na mga ahensya nga nagatabang po sa pagmugna o pagsulbat sa mga problema sa atong mga treaties. Okay, it's so overwhelming, no, to hear that the NCIP mustn't really be sleeping but is one with us, no, in fighting against this pandemic. Pareho sa uban nga nagalain-lain nga mga ahensya, commissioner, aduna man gyud mga challenges, no. Aduna man gyud ato ang this in spite of our initiatives nga pagpaningkamot na gyud na yung mga ibutang tag mga gaps, no, sa ato ang inisyatibo. Labi nang gitawag ninyo nga uplan bayanihan. Unsa pud ang mga nagalain-lain nga mga challenges or gaps nga inyohang nasinati, Commissioner, and how did you go about it? How did you handle those challenges para mapadayon ang inyohang mga inisyatibo? You know what, Datu, one of the challenges na we had to face during the lockdown was how to locate actually ang atong mga locally stranded individuals. And I'm just so grateful that, with the presence of and the use and the powerful, the powerful contribution of the social media, no, to raise public awareness that the NCIP has a project na ang tawag is Offline Bayanihan for Stranded IPs, for them to be able to reach out to the agency para mabigyan sila ng tulong. And ang isa sa mga hamon dyan is yun nga, number one is how to locate them kasi nasa iba't ibang bahagi sila ng Metro Manila at ibang kalapit na mga lalawigan kung kaya't masusi ang aming contact tracing at hanapin ang kanilang kinaroroonan. Number two dyan, yung mababang supply ng essential goods at services tulad ng pagkain, tubig, hygiene kits at face mask, mga delata at iba pang mga necessities. At yung imposition ng lockdown sa ibang lugar, nahirapan kami sa pag-transport ng mga relief sa ating mga LSIPs because we know that some local government units do not want also to welcome yung mga volunteers or frontliners na magbigay ng mga ayuda sa ating mga LSIPs na pagpapasok sa kanilang AOR because of their fear na baka mahawa din sila sa COVID or yung kanilang mga constituents ay magkaroon din ng sakit if ever na baka COVID carrier kami. So yun yung mga challenges namin dato. Alright. So ang usa sa mga challenges din ninyo dili gyapon partner nin ba? Dili di ay lahi gyapon sa uban. Kay in fact kaning mga LSIs nga ato ang nahimo nga problema pod gani nga na stranded sila sa Manila. So usa tingali sa ato ipangutana kang Commissioner Bae, giunsa pag-identify or determine sa NCIP nga kining nagpatabang sa inyo ha, LSIs ba o dili? Tinuod gyud nga mga lumad. Tinuod gyud nga mga IPs kay maybe they just take advantage of this. No? Kay tungod kay dili sila ma-accommodate sa DILG, sa mga LGUs na magpa-IP na lang ni. So giunsa nato pag-determine Bae, Commissioner, no? Nga indeed ang ato ang ginatabangan are indeed lumads and members of the IP communities. Yeah. Dato first of all, mga ilang pud ko katahuran sa uban, no. Mga ko pasensya no kay a lot of individuals also tried to contact us and tried to reach out to us. Nakabalo po din nga non-IPs. Usay, dili po din maka-refuse because it's not just, NCIP is mandated to serve our fellow IPs. However, kung naanagid po ang kining mga non-IPs na nangayon na pagtabaw niya, we can see also nga problematic po dito kayo and they need our help. Wala man po ni nag-refuse ka magtabang sa ila, but on how to determine and identify these indigenous peoples who are locally stranded individuals, ang among gihimo sa contact tracing namo is we sent them questionnaires na questions on how to identify or determine kung
kung gikan gyud sila sa ethnic group or gikan gyud sila sa atong IB groups or IB communities, and it's very easy to identify them kasi sa ilang line of sa atong questions, and then pag mutuwag sila, pag moingon na lang ta nga unsa inyong ethnic group, unsa inyong tribo ana, mukuha na day ang first na tubag nila ana ay taga kuan mi ma, for example taga Bukidnon mi ana. So dili na dayon makatubag kung unsang ethnic group nila. Ang ikaduha diha, we also validate from their, diba we have our IPMRs, kanang ginatawag nato na Indigenous Peoples Mandatory Representatives. So we also ask them, kinsa ang inyong IPMR? So kung dili na po makatubag, that would also give us a clue na dili po siya IP. And then, mangutana po ni kung asa gyud siya lugar nga gikan kanang community gyud niya nga kung IP gyud sa kinsa ang ilang traditional o tribal leader. Tapos kung di po makatubag, another clue na po nga dili siya IP. At the same time, mutanan po ni kinsa ang inyong LGU chief executive o kaya kinsa ang inyong mga opisyales diha ana. So kung magpuan na po mi na sa apelido pa man lang gud may bala na nimo kung di ba kung IP o dili. Diba? Kung maistoryahan na po nimo makabalipod ka kay di ba sa tono usay mo gawas man pud yun, di ba? Tinuod. And then sometimes you also request for their photos, kung asa sila gikan, unsa sila, if they're proud IPs, mga makita man po din mo sa ilang FB na mga personal account. So sa aming mga pamaagi on how to trace yun ang ilang ethnicity ba. All right. So kaya ang mga challenges na mo dato. Yeah, so kuan kayo no? Very common po even dili lang tingali din sa inyong dapit kung dili dinhi sa atong lalawigan sa Bukidnon. Before I'll finally turn over this to our friends in the radio also. Kay daghan mi karon diri bahay ga paminaw no this we are all more or less mga napulo tingali mi kabuk diri no including our kuan among mga bosses no in the project. We are interested ang usa sa pinakadako nga problema sukad pa sa ECQ hangtod karon ang pamudmod gyud sa pagkaon. Has this been a problem among our IP brothers and sisters ang pagkaon? Although you mentioned earlier food packs mo lagi adunay no medyo limitado. Pero sa imong pagkabalo ba labi na sa ato ang makasangkayan din in the hinterlands no? Has this really been, of course, this has been a problem. This is a problem. How did we address this? Is this still part of our Oplan Bayanihan? Well, dato ani na nangitabuan no. Of course, we have the Oplan Bayanihan for locally stranded individuals here in Metro Manila. However, we also have Oplan Bayanihan sa atong different parts of the country kung asa na NCIP, no? So ang NCIP na po yung Oplan Bayanihan na nagpartner po kini siya sa mga local government units and other partners also who were willing during the lockdown and during yung atong crisis no up to now na nag-together with the LGUs nang hatag po sila og mga food packs especially po katong sa atong DSWD katong sa SAP no sa atong amelioration nitabang po ang NCIP nga makaabot gyud ang atong kining SAP o kining mga ayuda hanto dito sa hinterland. So, although naatay katong gisulti nato nga these are the challenges na atubang sa atong mga fellow IPs no sa kabukiran. But ang NCIP, although limited ang iyahang budget, but of course, natanaw nato na in order to help our fellow IPs, we need partners actually. We need to collaborate and do partnership with different agencies. So mo na nga, nakaabot yun ang atong mga hinabang po hantod sa kabukiran. And I hope wala ta nag-miss out diha sa Bukidnon no nga nakunta tanan po ang atong mga IPs diha nakadawat po yun og hinabang gikan sa atong gobyerno kauban ng NCIP. All right, very well said. My partner Nino. So, murag klaro kaayo sa iyang manner of answering daghan ilahang inisyatibo nga ginabuhat. And lami kayo paminaw na partner ends nga bisan pa man maingon lugar ta cultural minority pero kung ang mga pamaagi ba nga ilang gahimuon kay
kung imo pito i-compare, may pani sila kay naghihimongin ani. Ba labi na gitong tracing on pag-validate kung ikaw usa ba gid ka kalumad nga angayan sa serbisyo nga ihatag sa atong IP, no? So nindot kayo paminawon na commissioner about ana. And karon makauban nato nga usa sa atong partners sa social media research team kay kani magud among team commissioner, aduna kami gitahasan nga mga faculty nga mangita og mga pangutana gikan sa atong mga katawhan from different platforms aron sila pod, no, kami ang ilang tingog aron mapaabot kaninyo kanimo ang mga concerns nila. He is our chairperson sa Sociology and Social Science Department of the College of Arts and Sciences. Mangutana kanimo karon Commissioner si Mr. Rechi P. Coligado. Sir Rechi? May buntag kanatong tanan. May buntag Commissioner Pia. Yes. Kini nga makutana Commissioner, gikan kini sa social media, kauban ako ang social media research team. Aduna kami pangutana kabahin sa information dissemination among nakuha sa social media. Isa sa mga problema karon gyud sa COVID-19 ang ginatawag nga information nga makuha sa ato ang fellow indigenous people IPs. Pangutana is naabay ginahimo nga translation sa mga COVID-19 information, especially sa mga intervention nga gihimo sa ato ang opisina sa NCIP. Sir Reg? Siguro ang pagpasabot sa Reggie, no, nga kanang doon na may mga palisiya nga gipanggawas karon, gi-translate ba ni into Binukid? O sa ilang... Yes, gi-translate ba ni into several languages, particularly Binukid language, ma'am? Ma'am Vivian, pwede na ako magtubag kay Sir Reg? Go ahead, ma'am. This is Ninfa. Madunggan binimo, ma'am. Yes, ma'am. All right. So, go ahead. Live po tayo ngayon, ma'am, with Sir Rechi asking you the questions, ma'am. Yes, Sir Reg. Mapian salam kiko and good morning to everyone no, na hanggang ngayon nakikinig pa po. Of course, NCIP, no, kasi as the office mandated to serve our fellow IPs, alam natin na daghan sa ato ang mga atong mga ginaserbisyuhan, dili pud gyud makasabot sa mga, for example kaning sa Tagalog, no, especially karong pandemic, daghan kay tag mga kinahanglan ng mga IEC. Anyways, ang interventions extended to our clientele or our IP partners with this pandemic are focused especially on health, no? Ang health intervention nato is focused on prevention activities like information, education campaign, on the health protocols and how to prevent the spread of COVID-19. Thus, yung reason natin, we coordinated again with the DOH, tapos ang atong mga LGUs na pod and other partners with series of information, education campaigns, and consultations on the COVID-19 and on health protocols. Tapos ang NCIP po, nagkandak po og mga lectures based katong sa akong gisulti nga nag-IEC, no? And then, napoy mga basic info and preventive measures and then family planning as well as responsible parenthood. At the same time, ang ato pong kining atong mga IEC po, kadaghanan po sa ato ang, especially sa mga infographics nato, sa mga social media platforms nato, nag-translate po kita sa mga different na mga dialekto o mga vernacular sa mga atong mga IPs. Kaya katubalik ko na ako, daghan kaayo sa mga IPs nato nga. Dili po kayo klaro sa ila kung Tagalogon po nato o English nato ang atong mga information campaign. So what we did was to especially request all the regional offices down to the field offices of the National Commission on Indigenous Peoples to translate into the dialect of the different IP groups or communities para masabtan nila og maayo o para maiwasan nila kining mga sakit based dito sa information nga gihatag sa ilahang nga nakatranslate sa ilahang sarili nga dialect. Sir Reg ang among gihimo. Okay. Thank you, Commissioner. Follow-up question lang nako ana, Commissioner. Did the office partner with NGOs or private agencies in the formulation or in the validation of the translated information education campaign material? Actually, ang ato mga field offices, no,
nagpartner po yun na sila sa dili lang po sa kini natin mga naman sila identify daan ng mga non-government organizations na nagatabang po no sa ato ang sa sulod sa ato ang yutang kabilin. And then we also have kaning ginatawag nato na IPOs, kaning IPSPI, Indigenous Political Structures sa mga communities nga naa naman na sila daan nga magtabang pod napod yung mga AYAP grantees kani ato mga ginaingon nga educational assistance program grantees nato sa National Commission on Indigenous Peoples nga nitabang pod nga mapahimutan o matranslate kini mga English na mga infographics no sa DOH o especially in partnership also with the NCIP nga nitabang pod nga kining mga infographics na in Tagalog and English will be translated into the vernacular or dialect of the specific ethnic community or ethnic group kung asa ang ilahang area of coverage. So mauna, of course, again, no, NCIP cannot do this alone. Kining mga ginahimo namo, this is always in partnership and in collaboration with the different agencies or even kining mga private individuals or private organizations and kini pong mismong organisasyon po sa atong mga community. Kana Sir Reg. Okay. So kana lamang Commissioner Pia, daghang salamat akong ibalik ang time kang Ma'am Ninfa ug kang Sir Enzo. Daghang salamat. Alright, sa inyo nabati mahigala ang si Sir Retchie Coligado do usa sa atong social media research team. Uban usab sa atong bisita karon si Commissioner Bae Lempayan Jennifer Pia Sibug-Las. And ganina gisgutan magud nila ends no ang mga pamaagi sa atong indigenous peoples dinha sa pag-trace no katong sa question nga unsaon gyud nga mahibaw-an nga kini sila ang mga kanang IP gyud nga maka-avail panalitan sa mga services nga gayhatag related to the locally stranded individuals. And doon na kay follow-up question? Sige, No? padayon sa. Okay. Basically. So, pareha sa gipangutana usab ni Sir Retchie dito sa translation, no? Even mga IP, manotice man nato nga kaning mga tarpaulin bitaw gipang post din ha. Dayon mga flyers gipanghatag even sa television or sa radio, English Tagalog ang version. So, even ako personally gariya kay what about us nga dili kayo makadanggol sa mga inana, no? And which is good to note nga doon na sa field offices are mandated to translate this. And kumusta sad kaha ang reception ba ang pagdawat sa atong IP community niining atong mga health protocols like Commissioner, I am concerned about yun sa nila pagsabot and yun sa nila pagtuman ang mga palisiya mahitungod sa physical distancing, hand washing, no kaning atong gimando nga health protocols sa World Health Organization. Ma'am? Ma'am, thank you very much for that question. No? I just would like to share also no, na ang atong IP communities, how they responded to COVID-19. Kauban na po ang atong mga mitigating interventions no, sa NCIP. Kabalo po ang atong mga IPs by nature are very resilient. And then most of IP communities po, naana po kini sila ginatawag na indigenous knowledge systems and practices. So in terms of prevention of COVID-19, na po sila mga pamaagi ba nga ginagamit na para dili ta maabtan aning sakita ni kini atong himuon. Like for example, na area sa norte no sa mga ibaloy ang tawag nila shell, kini PAKSHEL sa ibaloy term for quarantine. So naapot sila way nga gina-quarantine na nila ilahang community. So this is using actually our indigenous knowledge systems and practices. Kaya sa Bukidnon kabalo ko naapoy may mga pamaagi diha eh. And so even naanatay mga health protocols, naanatay we have to strictly implement sa atong mga IP communities, no? Kining mga ginaingon nato nga para dili ta maibuan sakita ni. Our IPs have already used their kining sariling pamamaraan nila on how to avoid nga maagian ani o magdamitan aning sakita ni. So even our LGUs at first syempre nalisdan po sila nga
mag-impose ani mag-wear mo face mask, face shield, ganing social distancing kay kabalo kabaya na aning mga atong mga nitibo nga very kining hilig ni kay na kanang maggapos kay of course as a sign of brotherhood ana pa inya at the same time kanang face mask wala pud ta na ana and then kining ginaingon nga kanang daghan pa ay mga protocols na kining social distancing kato ko akong gisulti nga hilig magdakos ang atong mga IPs especially pag na makita ng mga dato no, this is a sign of respect. So these strict implementations at first nalisdan gyud ang atong mga IPs but with constant and kining ginaingon natong interventions nato sa NCIP na reminding them na para dili mo abot ang sakit sa inyo kini kinahanglan ninyo ipadagan sa inyong community na bisag diha sa atong paghimamat sa atong mga isip kaingon na og mga iksyon na mga nitibo kinahanglan maggamit na tag face mask, maggamit tag face shield at the same time kinahanglan din na ay social distancing. So because of their concern for each other no sa atong community kana moingon pud nga atong mga IPs very concerned na sa iyang mga igsuon mutabang yun na. So especially now, dili sila gusto nga magkasakit po ang ilang mga igsuon. So they saw the need to really observe kini mga ginaingon nga health protocols, Ma'am Vivian. Okay. Actually, sinin pa ni si Ma'am Vivian to kaganina, Commissioner. Oh, it's all right. Masig maingon si Ma'am Vivian nga kuan. Dito okay ra gid kayo, Commissioner. And salamat kayo niana no kay at least ba madunggan mismo gikan kanimo nga gapalo ba ang atong IP community sa unsa man ang gahimuon sad sa kadaghanan. Although naamang mo inyong kultura nga angayan kami sad gani no malipay pud mi nga makakaton kon unsa ang inyo sa mga pamaagi kay in both ways no naaman mi diri namuyo sa Bukidnon and kinahanglan pod nga i-adapt pod namo ang kultura kun asa pod kami nanimuyo. Now, in relation to that, Commissioner, gusto sad nako may bawaan. Labi na karon kay gasugod na ang klase, no? And then yun sa sadkaha, doon sa mga challenges, mga opportunities sa atong IP karon, dili pa maagi sa pagtuon sa atong mga kabataan. Kay usa sa di siya sa pinakadako nga problema karon sa atong community, no? And doon na bay nakit-an nga mga challenges ang atong IP mahitungod usab niini, Commissioner? Yes, minsan, no, dili ka gusto masulti nato nga problema kini. Challenges na lang yun. Challenges but anyways, na yun. daghan ta nakita na mga challenges aning new normal na education or new learning because nakita nato nga atong mga IPs man gyud we all know na nasa hinterlands man gyud so layo gyud siya kaayo sa kabihasnan no so number one di ang atong problema is katong gadget. Kabaluta nga ang atong mga IPs, they will spend more on their kining livelihood o kining para sa ilang pamilya rather than, buying or purchasing mga gadgets para sa ilang pag-eskwela sa ilang mga anak. But now they see the importance already. Ikaduha, ang interconnectivity. Kabaluta nga ang atong mga kabutiran, daghan diha nga wala mang signal. Dili gani sa ubos na gani, wala pa signal. Wala na signal. What more kung naapas sa taas? So that's the second problem. Ang third problem nato diha ang third challenge nato diha is we know very well that our parents, ang kaning mga parents sa atong mga estudyante, sa daghanan kung naka-eskwela man, wala nakahuman. So lisod pod nga kini sa new learning no unsaon pag tudloona sa mga ginikanan. Para they will be able to teach also their children at the same time. Ang ikaupat diha, ang usaon nato pag reach out kining mga modules na ay mga communities karon nga nagsultingan walay nakaabot sa ilaha kung nakaabot man very late na ang nakaabot so ang nagda-provide pa sa mga modules katong mga IT advocates, kining mga IT na gusto pod magtabang sila mga isig kaingon sa mga estudyante. Kana ang mga challenges na nakita nato karon. And we're actually nakipag-partner man po taani sa Department of Education on how to resolve these issues. Pero kana lagi ginadawat pod nato ang ilang tubag nga not right away na ma-address dayon nila ang atong mga concerns. Kay number one lagi ang atong
kalayo po sa ato ang kuno sa kining urban areas. And ang atong Department of Education po maglisod po, especially ato mga teachers, another challenge po is how to reach also our IP communities. Kay kabaluta ang uban diha kinahanglan pa mo tabuk og pila ka sapa, musa ka og pila pa ka bukid para maabot ang ato mga estudyante no sa kabukiran. Pero kana mo na ang mga challenges na kinahanglan unta nga matutukan para makakuan ang ato mga IPs ba, ma-absorb po nila kining bag-o nga sa education nato kana mamimfa. All right. So gapaminaw ko ba kana bitong ba kanang nagproblema man gani ang naa diri sa sentro unsa na lang gid ang didto ba nga kanang labi na gitong gusto kid kay gapaning kamot nga makatuon nga maka-adapt sa ani atong new normal of learning karon. And final question ako sa imo commissioner is that having said this, problema ta sa gadget, problema ta sa interconnectivity, and then unsaon pud nato tuod no nga ma-train, although nanay giingon ang DepEd karon nga na sila volunteer teacher nga ilang tuduan katong wala pa bitaw na employ gyud nga ilang i-deploy din sa field aron sila ang mahimong proxy teachers diha sa atong mga estudyante, which is a good initiative, pero hinaut-on ta nga nagi mabutang din sa atong IP communities, and of course problema nini atong module karon. From your end as a commissioner for Central Mindanao National Commission for the Indigenous Peoples, Commissioner, akong pangutana, doon na ba kay gusto ipadayag alang sa atong mga stakeholders karon, labi na sa atong local government units, sa atong gobyerno, link agencies, kung sa unsang pamaagi o unsang mga butang, mga nga gusto ninyo nga i-prioritize karon hilabi na dinha sa pagatubang nato sa atong mga challenges ini new normal. Commissioner? Yeah, of course, number one, kinahanglan gyud namo ang tabang sa ato ang mga nagkalain-lain na ahensya nga tutukan gid unta nato kining ginimo nato nga kining educational needs nato sa ato mga estudyante. Kabaluta nga dili gid kaya po sa National Commission on Indigenous Peoples nga ihatag ang tanan. What we can do is just bridge the gap by linking other partners also, by requesting other partners to be involved or to be engaged also aning mga issues and kining mga burning issues and kining mga needs sa atong mga igsoon atong mga nitibo, especially kini atong mga estudyante. And ma'am, gusto lang po nako i-share na sige, go ahead. Ngayong buwan ay Oktubre, pinagdiriwang po natin ang buwan ng ating mga katutubong Pilipino. Kung po nato, ika-23rd po nato na commemoration or anniversary sa Indigenous Peoples Rights Act nga kini nga balaod nagsugod kini tong October 29, 1997. And we're actually celebrating our 23rd anniversary of the Indigenous Peoples Rights Act this year. So October 29 ugma na gyud ni. And our team actually is pagwawasto sa makasaysayang kawalan ng katarungan sa mga katutubong kapakanan at karapatan. So, kini ang among tema karon ang atong tema. So, mucho ba ang atong gihimo karong Indigenous Peoples Month. So, at first, nagkaroon nagsugod kita kung October 1, and then we will be having our culmination day on the 31st. Pero tomorrow, we will be celebrating ang ginaimo nato na Indigenous Peoples Rights Act Day. Daghan ta og activities tomorrow, and I hope invite na ko tanan, ginaimbitahan ako ang tanan nga naminaw karon ang atong mga viewers na unta makita ninyo sa National Commission on Indigenous Peoples na Facebook page, atong official page, ang atong mga programa. Magsugod kini alas 8 sa buntag. And then adunay kitang recognition of IP partners and Pride and Partners sa afternoon. Sa gabi, matunghayan ninyo, makita ninyo ang atong mga IP performers nato, atong mga artists. Kauban sila, waway-saway, mga talahari, nga taga-Bukidnon. They will be featured also sa ato ang konsyerto. So, saganda mga activities up to the 31st, and I hope and I'm inviting everyone unta na makita ninyo kay importante kay nga ma-share nato since we are trying to raise public awareness
on the rights and the welfare of the indigenous people. So kinahanglan gyud ni og partner sama ninyo. And at the same time, I'm also thankful and I'm also grateful. Nagpasalamat ko sa inyo sa higayon na inyong gihatag sa amo karon nga maipahayag no o mailatag ang kining ginaingon nga programa o proyekto sa NCIP. All right. Thank you very much, Commissioner. Partner Enz. All right. So in fact, nagstorya man gyud ni si Commissioner Pia, no? Atong ika-23rd ugma. I'm so blessed, Gao, I call her Gao, no? Kay iyang mama partner nin used to be the OSCC, kanang NCIP karon mo ng OSCC sa ONCC, Office of Southern Cultural Communities. Pagkawala sa ako ang lolo, no, as the head of the OSCC, iyang mama na sa dayon. Ang ni police mo na nga suod kaayo ni nako uban si iyang igsuon si Dato Jason Panguliman. So, we are so happy because you have been engaged. In fact, naaman tay mga daghan unsay tawag ali ani kani mga live stream nato no ipalusot lang nato before nato tabuy-an nato finally si Commissioner naapa ka diha? Yes, okay. Dato. Very good. Because there are just some comments and some questions kay naka-live maguta karon daghantag mga live stream, no? So later on maybe you can also share this. Hisgutan naman nato ganina possibly infringement, no, of our health protocol sa ato mga igsuon nga mga lumad, pero ato man ang natubag ganina that despite that we are also encouraging our lumads to follow these health protocols. Nali pangutana diri sa usa sa ato ang mga igso o mga membro or professor sa Bukidnon State University, Commissioner, nga aduna bay inisyatibo sa NCIP mahitungod sa pag-assist sa mga gusto mag-research, no, in terms of preserving our culture, labi na gyud sa panahon sa pandemic. Parte ba na aduna ba tay budget sa atong NCIP on research? Dato. Yes, go ahead. Nakuha nimo, Commissioner? Pakiusap Dato ang mga question. Dili kay madunggan I'm niya. sorry. In terms of ang NCIP ba adunay budget allocation on research, no, para ma-preserve pagyud ang atoang kultura, labi na gyud ang unsa-unsad ang paghanay, no, batok sa pandemic COVID-19 research. Dato, just the other day, gikan naatay gihimo nga in partnership with the DOST, no, kining ginaingon nato nga kining research webinar nagihimo nato in partnership with the DOST para matabangan na kabalo again no bunako ang National Commission on Indigenous Peoples limitado ang iyang budget, so ang atong ginahimo nagalink kita o partner kita sa ubang mga agencies on how to resolve kini mga issues na ani, no. So it is very important na kini atong research, no, kini especially on our IKSP, kini Indigenous Knowledge Systems and Practices, mapahanay gyud ni siya, and we need the expertise of the different agencies, especially katong in partnership with the DOST o punta, for example, the Bukidnon University, if given the chance to partner with you also in how to come up with the kining ginaingon nga documentation of our and research of our indigenous systems, knowledge systems and practices, we welcome that development. So kay kabalog gyud ta nga kinahanglan gyud nato nga naatay documentation, aduna kitay resource material, aning ato ang mga ginaingon ng mga cultural integrity, because kini man good ang ginaingon gani nila especially sa atong protection nato sa atong indigenous peoples cultural integrity. Ang ginasulti sa ato especially kini against cultural appropriation, kini mga violations against our cultures and kini traditions. Kini mapahanay lang ni sa kung adunay palisiya ug naay balaod nga muhan ay gyud ni ani. And we need also especially dapat partnership with our intellectual property office, no, na mutabang pud sa ato ang i-protect nga pangalagaan ang ating mga kultura based po dito sa research. Kay without this research, without this documentation, dili nato ma-assert ang atong katungod. Kay moingon lang ang atong kini mga violators, how can you assert na
kini inyong kultura nga wala man mo'y nahinsulat, nga wala man mo'y dokumento nga maipakita nga kini inyong hagyod ni. For example, sa taga Bukidnon, for example, sa mga higaunon ba ni o sa mga manubo ba ni, wala may nakahinsulat, wala man na-record sa NCIP nga inyong haning kultura. Therefore, kung ang violator gusto siya mag-violate lang o mag-violate sa mga katungod sa mga nitibo no sa iyang kultural na integridad, di pangitaon lang niya ang ang kining resource material kung wala siya wala tay basis karon to assert our right to cultural integrity. So for that dato, salamat kay sa pag-bring up ang question no. We are really hoping and encouraging a lot of, especially our educational institutions and our partners from the academe to help us in this endeavor. Natanan kini mga ITSP stato, kini mga kultura o tradisyon, mga any information about the indigenous peoples, especially sa atong mga ethnic communities or ethnic groups, mapahanay kini ug mapalatag kini siya sa isa ka libro or isa po na kaning ka-material para if we will assert our rights to cultural integrity, aduna kitay basis. Dili kay musulti lang ta ay violation man ni kay mao na. Pero wala na maipakita nga material o kining nahinsulat nga kini mao ni naglaban ta ani tungod kay naani mao ni ato kini. This is our property. This is our cultural integrity and this is ours. So kana to avoid violation, ginahangit na og research. And lagi tayo ginay mga resource material for it. Okay, Pero salamat. aduna po kitay project ana, but I cannot explain it to you dato because it is our chairperson, the project of our chairperson, Dato Allen Kapuyon na siya gihimo karon. And this will be shared tomorrow. That's why I hope and inviting everyone. Noon 8 o'clock in the morning tomorrow, makita ninyo sa National Commission on Indigenous Peoples official page because our chairperson will share also ang kining bag-o namong project sa NCIP na concerning also kining ating cultural integrity na mapashare namo sa inyo nga kung saan ang nahimo sa NCIP mahitungod ni ani. So salamat Dato Enzo for raising that question. Alright, salamat sad no kay nalipay to anang utana nga indeed no supportive against CIP for research. I don't know if this is too much to ask. This will be my kuano. Kay nainang utana diri if this is too much to ask kung aduna bay sistema or naaba mo'y datos mahitungod sa nagpositibo no sa ato ang COVID-19 sa ato ang mga igsuong mga lumad if there are. Commissioner? Yes, during our initial intervention diri sa NCR sa National Capital Region, we were able to locate actually two lang. Two na LSIP sila na nagkaroon sila og COVID. So actually gikan sila sa North Cotabato sa ako agyong sa mo ang city no sa Kidapawan. Pero gikan po ni sila sa bukid sa Mount Apo. So duha sila, they were OFWs actually na applicants who were supposed to fly na pero whose flights were canceled nga because of the lockdown. So nakuha sila na they had their test, nag-positive sila duha. So ang gihimo sa barangay sa Manila, gidala sila sa World Trade Center para ma-quarantine sila for 14 days. So after naman atong 14 days, nakuha naman po sila, they were declared na negative na po sila sa sa COVID. But sa Central Mindanao, naapod tayo na identify po na duha po ka puok po na IP po na naigo po aning COVID. Pero as of the moment, po sila, they were able also to test negative na also of the COVID. And then diri po siya sa northern part sa atong mga igsoon ng mga Aita pod, naapod tayo na trace pod na isa pod na naigo pod sa COVID. Pero karon wala naman, tanan na sila they tested negative na of the COVID virus. So kana lang amo mga na-identify. I don't know kung diha sa Bukidnon kung naapod mo diha, pero wala po i-report sa amo.
So far murag ang amo dinhi is kinatibuk-an diri commissioner no kay ando naman tay tagsa-tagsa ka IATF. And I think murag as much as possible as not to discriminate, for example. So ang description lang nila asa ang location, asa ni siya nagagikan og And number og lang. ang number lang siya na kani COVID positive number 26 something like that. And we are happy no nga aktibo ang National Commission on Indigenous Peoples. And lami kay sa paminahon partner ends kay katubit yung gingon nga with their very limited budget nahimo paghapon nila ang angayan diha sa ilang buhatan gani padayon balik-balik ang gipanawagan ni Commissioner ang kanabitong pagdawat og mga partners o aron matabangan usab sila and ang ato pong Bukidnon State University Study Center sila pod willing pod mo dawat og tabang gikan sa atong NCIP and hay usab kang Ma'am Sol Dinlayan and that's Gorby ganina di ba sa atong Bukidnon Study Center. All right. Nadunay mga certain mga pangutana diri pero tingali sa sunod nato ning episode tungod kay ang atong focus ni aning atong programa ang mga interventions man gyud sa atong COVID-19. So ay inyong mga pangutana although among nakita ni diri no sa atong FB page, we appreciate them for you joining us. Yeah. Pero murag taas-taas ni nga diskusyon in terms of FPIC process, in terms of the process of choosing our IPMRs, nindot ni siya Dr. Tan, and maybe we can have another time for this. In the meantime, tingali murag ubay-ubay na gyud ang atong mga pangutana og daghan lain-lain ang aspeto atong napangutana kang commissioner unya basin sakit na sad sa iyahang sa iyahang dalonggan no, and I think we have heard enough from our commissioner. Ang amo na lang tingali commissioner gusto mi mangayo sa imuhang closing statements no basin napakay gusto nga ipadayag gawas sa imuhang pag-announce kaganina nga ugma no mananaw kita the 23rd anniversary sa ato ang IPRA law ug ugma pod ang atong coronation sa atong Mrs. Asia Pacific. And yan ang buhian ang corona. Buhian na niyang corona. Commissioner, please, your closing statements. Yeah, usbon lang na ako, no? Sa pagtatapos ng ating pagdiriwang ng Indigenous Peoples Month and kini atong ingon nga culmination day nato ugma, ginaimbitahan na ako tanan na magtanaw sa atong konsyerto katutubo kung asa nato ipakita ang mga talento sa ato ang mga igsoong mga katutubo no uban sa ang grupo ni Waway Saway as well as sa mga taga Talahari band mga taga Bukidnon ano tapos naapot tay kining awardings of our kin contest na atay MTV making contest katong suwad ko our brother and then katong infographic materials nato nga contest pod. And then we have poster making. Tapos naapot ta katong ihandog po namo ang katong akong ginasultingan katong sa among research katong sa coffee table books. And this will be shared tomorrow by our chairperson sa atong opening program tomorrow. So naapot ni ulat katutubo as well as to be given by our chairperson Dato Alan Kapuyan. And ang kinipog ginasulti po nato nga naaputay katong awardings and recognitions of our Indigenous peoples, pride and partners, as well as our heroes po, mga IT heroes nato who dedicated their lives in the service of the Indigenous peoples. They will be recognized also tomorrow afternoon. And then, ang pinakalas na atong balikon lang nako tong konsepto ng mga katutubo. No? And ang lahat ng ito ay magaganap online. So bilang pagsunod sa protocols, ng ating pamahalaan at pag-iwas sa mga pagdaraos sa mga events. So muli po, hiling po namin na ating suportahan ang ating mga katutubo lalo na sa panahon ngayon ng crisis. Sila ay hindi naiiba sa atin at sila ay narito pa rin kasama natin sa hamon ng buhay na ito. Nararapat lamang po na sila bigyan ng pansin at bigyan ng pantay-pantay na karapatan. Ating alalahanin na sila ang nagsisibing tagapagpangalaga ng ating kultura at tradisyon na minana pa natin sa ating mga ninuno. Marapat lamang na ating silang bigyan ng pagkilala at sapat na serbisyo at pantay na karapatan. Isang maligayang buwan ng mga katutubo, magandang umaga po at maraming salamat Bukidnon University sa pagkakataon. Mabuhay po kayong lahat. Si Commissioner Jennifer P. Sibug-Las, Ethnographic Commissioner for Central Mindanao of the National Commission on Indigenous Peoples.
Sa ngalan sa Bukidnon State University og ato ang proyekto sa pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal, Commissioner Pia, madako ha salamat ta ikaw. Daghan kaayong salamat for really joining, for sparing your time. Very precious time for us. Timely kaayo partner nin because this is an Indigenous Peoples Month. And so dili pa nato finally buhian ang ato nga bisita karon, online man ang 23rd anniversary program. Pwede pa pud mi mangayo og link or platform asa pwede makit-an sa mga taga Bukidnon State University ang programa ugma, Commissioner. Yeah, Ma'am Ninfa, check lang ang ato National Commission on Indigenous Peoples official Facebook page. All right. Apo. Thank you po. And yes, ma'am. Sige po. Yeah, so salamat kayo for joining pag-abitay daw ag kaulian, Share to Heal, and keep safe dinha sa imong opisina and sa inyo dinha sa Cotabato. Salamat. Dakan salamat kanilangon. Inyo nabati mga higala nga atong bisita karong buntag si Commissioner Bahay Lempayen Jennifer Pia Sibug-Las sa National Commission for Indigenous Peoples. And sa gihisgutan nato kaganina ends no, nakatutok din ha sa mga gimbuhaton sa atong NCIP labi na sa Northern Mindanao diya sa pagtabang sa atong mga katutubo, mga lumad diya sa ilang pag-atubang karon sa nining new normal labi na kay nagpadayon paghihapon ang atong paningkamot nga tumapukan ang COVID-19. Time check, ladies and gentlemen, is 29 minutes past the hour of 10 in the morning, and you're still tuning in to DXBU 104.5 FM. Dini sa atong tulumanon, pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal. And happy viewing, happy listening sa atong mga faculty din sa Government Affairs Department, sa College of Administration. Kani sila kay mga uptick kini nga mga extensionists sa atong IPMRs, capacitating the IPMR sa Malaybalay City. Good morning, Ma'am Almira Norcis from Beverly Garcia, si Rona Celeste Pasamonte, din karon kaninyong tanan. And also Dr. Marilyn Rubio, dinasad sa atong OVP-RIA. Ba? Ubay-ubay gyud ni sila ato ang murag ubay-ubay pagid kani. Si Walter Malanis din sa OPIPS. Happy viewing and happy listening kaninyo. And of course, Dr. Lincoln Tan, salamat kayo for always tuning in. And Jessie Simasio Tantoy sa Human Resource Management and Development, Human Resource, Hotel and Restaurant Management. Thank you, Commissioner. And sa inyong tanan, salamat usab kaayo. Joy Kabaktulan, din sa Kadingilan. And ganina nato yung nag-ingon, they are watching live from they are watching live from Maramag and all the rest. Salamat kayo for nawala na diri. Good morning everyone from Talangkag Satellite Campus. Salamat taga Satellite Campus. Sige. Hala, sige. Unya, taod-taod, amo nang padayunon inyong mga greetings on the air. Kay celebration, good kunin na nato. And speaking of celebration, partner Nin, what are we celebrating in Bukidnon State University? And which has something to do with our program today. We are, ako sa gatubag, no? We are celebrating our extension day. Day lang ba, Ma'am Jem, no? Alright. So, karong buntaga, kauban nato mga higala ang walay lain nga maanyag nga extension director sa Bukidnon State University alang usab sa pagpalawom ug unsay atong expected nga mga activities for the entire day. Atong paminaw nag-welcome sa atong programa si Dr. Jemeline Baquiler Paulican. Doc, good morning. Good morning. Good morning sa tanan. Akong pagtahod sa ato ang University President, Dr. Cabanieles, our Vice Presidents, VP Mirasol, VP Abihuela, and VP Victoria, o sa tanan nato nga mga colleagues sa Bukidnon State University. Maayong buntag. Good morning. Good morning. So natay kalihukan tibok adlaw karon. Yes, Ma'am Nin and Sir N. So today, karong adlaw, we are celebrating usab atong extension day. We used to have this extension week or extension days in the previous years, but kani karon tungod sa atong new normal, ato siyang gihimo nga usa ka adlaw nga jam pack of activities na kay tungod lagi no kay lahi na ato ang mga
daghan atong nagkalain-lain nga focus sa ato ang universidad tungod sa kaning new normal. Alright. So, gawas niining atong mga kabaguhan karon na online man ato makita unsa bay pwede natong i-share dinha sa atong community unsa na ba ang mga atong nahimo dinha sa atong komunidad na pinakaron kay kuan na bitong di pa ta pwede mo gawas, di ba? Yes, Ma'am Oo. Ning. Giunsa sa university pagtabang ang atong mga partners dinha sa atong community. Yes. Thank you, Ma'am Nin. So, actually, sa giingon ni Ma'am Nin fa, tungod niining atong sitwasyon karon dili kita naay mga limitations sa atong face-to-face nga contact sa ato ang mga partner communities or sa atong mga stakeholders. But busa, niya kitay usa sa mga programa nga atong gihimo to address this new normal is kaning ato ang Share to Heal, pag-ambitay daw ag kaulian, Share to Heal program of Bukidnon State University, kaning social innovation contra COVID. So, kay tungod lagi, dili man ta maka face to face, so kani siya nga platform, pinaagi sa DXBU o ato ang social media platform, Facebook, mahimo kining posible no nga makahatag kitag mga relevant nga mga information sa ato ang mga partner nga mga communities usab no regarding mga relevant information in partnership usab sa ato ang local government unit of Malaybalay City ug atong 2nd Congressional District of Bukidnon. So ako lamang isaysay or ipadayag unsay mahitabo no for this day. So we are so fortunate nga ato ang pag-celebrate usab sa atong extension day. Nag-celebrate pud ta sa ato ang IP month. So that's why ato ang morning nga program karon nagsugod gyud kita sa kaning nag-invite kita og ato ang speaker or ato ang expert from the National Commission on Indigenous People, and we are so happy and we are so thankful to Commissioner Pia for sharing her expertise sa katong topic on crisis intervention for IP communities in the new normal. So muna siya atong program for in the morning. This afternoon kitay programa magsugod kini alauna padulong alas 5 sa hapon, where in this program atong i-showcase ang mga nagkalain-lain nga mga gipanghimo sa mga different colleges and units sa ato ang universidad no with regards to their mga extension projects and programs nga usab no in partnership sa nagkalain-lain nila nga mga collaborators or project partners. So pinaagi lang kini sa video presentation kay tungod lagi mao man gid ni ato ang pinaka-suitable nga platform karon. So virtual kini nga program karong hapon. So mo siguro to ang highlight this afternoon nga ma-showcase nato ang nagkalain-lain nga programs ug usab aside from kanailahang mga or ato ang mga programa sa atong mga communities, usab atong i-showcase or ato ang i-showcase ang ato ang gihimo sa Bukidnon State University with regards to address or to respond to this COVID-19 pandemic. So kana siya. Bibo kay no. Kaysa una magud kay sa auditorium na mga posters, di ba? Oo. Pero at least karon na wako kabantay ganina nga nag-live na data ba? Salamat kay sa internet connection bitaw. And many faculty are watching us karon diri sa atong programa and they're saying hi and good morning kang Ma'am Gemaline Paulican. Oo, sa tanan nga mga faculty sa BukSU nga naminaw karon nanaw sa ato diri maayong morning sa inyong tanan. And later at 1 o'clock this afternoon, click and share. Naadi ko idungag Ma'am Nin and Sir Ens kanang karon dieng hapon pud atong i-present ang ato ang new extension agenda thrust and priorities. Especially that
para sa ato ang mga colleagues in the satellite campuses so that makabalupod sila, and then later on no makakam up pud sila og ilahang extension program addressing lugar sa ilahang mga respective communities kung asa ni ato ang mga satellite campuses. So this is not just sa ato ang main campus nga mga faculty but also more so sa ato ang mga satellite campus nga mga colleagues. So they are actually all invited in this celebration. Nindot sa ni partner nin ba katungod sa pandemya ba kani atong 16 satellite campuses have now become more cohesive. Correct. Mas mahimo ta mas naduol because magitay lusot ani kay naaman tayo via Zoom, natay Webex, Google Meet ug uban pa nga mga platform kung diin kita magkahiusa. And we thank Dr. Paulican and for spearheading all these. No? Hinahinay ta in the coming years. We do not know on how this pandemic could also in a way positively mend us together, make us even more cohesive towards achieving our goals in the university. Oo, niya katupong atong mga partners diya sa community nga na-miss sa dila ang atong mga extensionists, ba? Medyo gapalo gatuman lang ta sa atong health protocols, pero Ma'am Jem, in any event nga naay mga sa community ba nya naay mga friend rin sa ato sa campus and gusto nila nga naay project with them, unsa ka ang first step nga pwede nilang buhaton kung sila gusto nga kanang itong sugdan nga proyekto din sa community and gusto sila maki-partner? Well, they can always visit or contact the extension unit of the university, Ma'am Nin. So, naapod tay information sa ato ang website kung asa sila pwede mo anha. Kung naa sila gusto ipadayag or gusto sila mag-partner on any mga extension undertakings, particularly sa ilang mga community. So kana siya. All right. So dugangan na sa nato no nga kini nga pag-ambitay daw ang kaulian Share to Heal is a university-wide extension project and involved ani tanan ng mga colleges with their representative and of course with our project leader Dr. Joy Mirasol, and tuyo og tumong nini nga programa gigamit ang radio station and atong social media platform, ang Facebook ug ang Zoom aron na mapadayag din ang kaninyo, mapaambitin na kaninyo unsay mga best practices ba mga palisiya nga disod nato madunggan gikan sa diha lang sa atong ordinaryo nga community, pero we have invited credible speakers to join us. Di ba? Di na basta-basta ito mga nangiimbita in fairness. National figures. Oo. And then talagsaon na siya nga higayon and nahimo na siya tungod sa programa nga pag-ambitay daog kaulian. And kung doon na mo'y nangatun-an diri sa atong programa, pwede maday kayo na basid pwede no matong ma-share pwede na sa atong locality and atong gamiton aron kitang tanan dungan sa paglambo and atong mapanigamutan nga ato ning mapukan ang COVID-19. All right. Daghang salamat nga ayo, Dr. Ay, dili ako ang speaker, si Ma'am Jemaline. Jemaline Paulican no, for being with us today. Na ang suporta gid ni Ma'am Jem. Lahi ra gid basta batan-on, di ba? Ang mga heads. Pareha ka Ma'am Joy, na kay kanang ang panglantaw ba in terms of this one. Wala na I mean it brought me back katong ECQ nga time. Dita kabalog ata mo paingon. Unsaon nato nga we can be together. And in fairness, nakahimo ka garden sa imong koral. Uy, nag-harvest na ka sa imong ginger, sa gini, luya. Oh, naka-harvest mahal na ang luya karon. Mao ba? Magtanom na sad kog balik. So mo gito pag suti ni Toto nga ni mahal ang luya karon ko. Si Enzo ka ba? Og salamat sa ato ang proyekto, no? Kay this has cultivated, nurtured ang kanang passion by tawag ana interestingly into planting and all. Ma'am Jem, thank you very much. Yes, I'd like to extend, pwede pa kung istorya. Of course. Ma'am, napaka 15 minutes. No, kuan lang 2 minutes. I'd like to take this opportunity to extend my gratitude to the university administration, Dr. Cabanieles, for all the support
sa mga kalihukan sa extension unit. And of course, dili gid kini siya mahimong magmahinungdanon ang atong gapang buhaton diri sa extension unit kung wala ang leadership ni Dr. Joy M. Mirasol, ang Vice President sa Research Extension and International Affairs nga mauusab ang project leader ni ining pag-ambitay daw ag kaulian Share to Heal project. So program. Kaning pandemic nga atong na-experience karon dili kini siya babag, no, dili siya hindrance para maka-extend pata sa atong services to our partner communities. And also I'd like to thank Ma'am Vivian, grabe kaayo ang mga support. Ma'am Jo, of course sa mga anchors, Ma'am Ninfa nga dugay kay kakatulog pirmi, Sir Enzo, Nova, Mini, tanan nga sacrifice kay love man na siya. Mga silang Gab, Sir Jean, Mark, Gorby, Ma'am Sol, everyone nga involved aning Share to Heal program and all the extension coordinators sa different colleges nga kanunay, no, bisan pa man ning pandemic, sige gihapon sila collaborate, contact with their project partners kung unsa manggaling ang mga kaayuhan para sa ilahang mga respective projects bisan pa man sa mga limitations. And to all the extensionist, faculty extensionist in the university who selflessly share their time para sa ilahang mga extension endeavors. So maulang ka to and thank you very much. So wag na akong pangutana. What is the essence of green in the extension project? Ganina ra gid daan ang green, Ma'am Nin, no? Pero sa ako ang green man god it symbolizes life. So we are touching more lives, no, through our extension activities, extension program. So we want to create more impact in the community. We want to help them improve their quality of life. So basically, that's really what it is, no, in extension. So improving the quality of life of our partner communities. Yung kuyawan si Miss Iloilo anin tubag ani. Soft-spoken, batanon, taas buhok, guwapa, doctor. Inyong nabati mga igala, si Dr. Gemaline Paulican. Salamat ang atong extension director sa Bukidnon State University. Okay, so ato sa na-greet and speak. Basig mahayan ko ani morag taw-taw na ning gamahay-mahay. Ubay-ubay na sad na ako. Advance happy birthday, Ma'am Beverly Garcia. Usa sa atong mga aptika yung extensionist sa Bukidnon State University, labi na dira sa College of Administration. Ma'am Faith Amarille, good morning. Happy Extension Day. And also to Mira. Ma'am Jovelyn Napates, good morning. And shout out sa College of Nursing. Happy viewing kaninyong tanan, labi na kang Dean CJ. Gikan usab sa Ganingilan Satellite Campus, mga idol og palangga namo nga mga professor. Ay salamat kay palangga. Joy Kabaktulan. Angelo Doria sa Cagayan de Oro, pakpak tanan. Og happy ingon si principal kinsa ni Dr. Susan Olana, pag-greet daw gali doc partner si Sir Randolph Tortola og happy birthday. Happy birthday, Sir Randolph. Ma'am, kayo kitag mga gapaminaw mo. So mo nang rason nga nang dugay matulog kay mag-prepare. Mag-prepare. Gapananaw ang Susan Olana. Asa Hi, ka na. ma'am. Good O morning. uban sa mga libo-libo nga mga estudyante og magtutudlo sa Bukidnon National High School, madagway hamasalom kanang binukid ko gid ta. Lain ba ina? Ha ko ba tay ika upay ba? 23rd, unsa 23rd sa Binukid? Kalwaan da tatulo. Kawaan da tutulo. Oh. Di ba 23 kalwaan daw tatulo. Bern Soliano Manatom, God bless po. RV Naive atong SK Salinabo. Hi and hello. LC Dumatog of Cotabato. Dante Damit of Malitbog. We have Jenny, kinsani si Jenny J, nakalimot ko. Hanaw of California. Thank you. Belflor of Malitbog, I think, and Dr. Cipriano also. And good morning, Osab. Edito Tejano, dinha sa Dangkagan, Gresa, Jean, Mercado, and the rest of the Bachelor of Public Administration and Masters of Public Administration nga na diha sa Nose Around the Corner and sa ilang tagsatag sa mga group, Facebook group page.
Alright. Kinsa pa pidaghan pa ba kaning sila kaganina kasi wala na nato ni nga basa ang uban no. Si Josue Bustamante earlier was also waving. And I could, imo na baning na hi and hello ni si Emmy Rose Leonaras Limpahan. Good morning from Malitbog Satellite Campus. Lorraine May Anyasco, kung partner sa research nga gid mo Sibug. Hi Lorraine, good morning and happy viewing kanimo. Lorraine Dinlayan pod no from Talakag is also watching. Si Maria Isidora Waban, imo na baning na mention. Congratulations Ma'am Jemeline Bakiler Paulican. Ha? Pertigid, no? O ang pinakadaghan ng comment si Dr. Link Mimi. Dr. Lincoln Tan, thank you for joining us. Ay, wala, nabasa ba ito nimo kaganina ang comment ni Koan? Ni Ma'am Desiree Barroso, no? Nga the move. The move of the Bukidnon Study Center. Ma'am Sol Dinlayan, paminaw ko naman mo. The move of Bukidnon Study Center to translate COVID protocols and have it aired is commendable. I'm sure it echoed to thousands of our IP brothers. That's from Dr. Desiree Barroso, our secondary school principal of the SSL no? Secondary School Laboratory. All right. Okay, and happy viewing Priscil Ann Ancheta Ga, Jennifer Otaza, Mami Jen, good morning. Ma'am Norma Tabiquero, and sa Traffic Management Center sa Malaybalay. Hi, Paul Emperado and Jake Peras, na grabe ka busy nag-click and share sa atong link. And hi also kang Gali Ray Bayo, and also Danilo Yuri. Salamat kayo. And Novi Mary Dagaang. Thank you so much for joining us this morning. Ba? O ubay-ubay pag ini Lizelle Nuer Timbal from Malitbog sad Colonisiano duga ubay-ubay. Tarong tanin ganay picture nato. Kuan ra ba ni siya Bukidnon Study Center. Salamat kayo Sir Gorby Rubio no for being with us. Gusto na ko ni may mo partner sa ni dire kay lumad sad ning dako. Uy, in fairness, gipulihan ko na neto ni aging Wednesday. Amo ba? Nagpa-picture. So dapat mag-like and share to tanan. Ayan ka diri. Maon lagi. Next meeting. Uy, Ma'am Ninfa, we would like to say hi and hello sa tanan nato o mga partners sa barangay, no? Mga LGUs, mga barangay sa kinatibuk ang 464 ka barangay sa Bukidnon, 46 ka barangay sa Malaybalay, tanan ng mga kapitanes ug tanan ng mga barangay kagawad ug opisyales. We thank you for partnering Bukidnon State University. Ug sa katong wala pa nakapag-partner, of course, we have our extension director here, Dr. Paulican, whom you can contact. No, sa atong official number sa BukSU kay mas nindot gid na karong makig-partner ta karon sa panahon sa pandemya because we can never work independently. You have to work interdependently, right? Usa sa mga episodes sa Pagambitay Daog Kaulian, labi na gidig binukid nga version ends ang akong nadumduman katong bisita ninyo ang agriculture. Labi na si Sir Binahon, di ba? Daghan gid kaayo tag na discovery ato nga pwede man day kaayo mag-garden and eat fresh vegetables gikan sa imong mga abot. Correct. Diba? So nakita tagi ka ato nga imo gitong gibuhat. Nga magbutang ra kag sako sa yuta. Butangan nimo ang yuta sa sako, pwede ka magtanom din mga kamuti, mga lugbati, guban pa. And empty mineral bottle can also be your kanang garden, ba nga pwede nimo butangan og yuta ang empty mineral bottle, dito na pug ka magtugsok. Correct. So daghan mga pamaagi kung gusto na ginato and isa na siya sa atong intention ani atong programa ang Pagambitay Daw Ag Kaulian. And kung gusto mo nga maimbita po diri sa atong programa, pwede kayo mong magtawag, mag-text, mag-chat kang Ma'am Vivian Belderol o kang Ma'am Jemeline Paulican nga gusto ko magpa-interview. Pwede kayo, no? Kay alabi na og dunay mga best practices din sa inyong mga dapit, and we are not limited diri lang sa Malaybalay kundi asa man mo sa tibuok kalibutan namo mong entertainon basta na lang kitay mapaambit ngadto sa tumakatawhan aron kitang tanan magtinabangay nga kita makalahutay ini atong na experience karon nga pandemya sa tibuok kalibutan. And happy viewing, happy listening diya sa Malitbog and satellite campuses.
tanan nga naminaw karon, happy viewing, happy tanan magid mo ga-greet og happy extension day. So kaning tanan nga nag-greet diri sa atong Facebook live, thank you so much for joining Pagambitay daw ag kaulian. Partikularmente mga higala, mahitungod sa kultura sa Bukidnon, kultura sa Pilipinas, ug na may gusto nga sugyot, no? Unsay ato ang gusto nga i-topic dire, no? Basta kay naalang sulod sa ato ang proyekto, palihog og type in din ha, ano, drop sa ato ang inyong sa ato ang mga boxes naman no. Chat box. Chat box. Oo. Tungod distribute na gatag module. Okay. Inanad ka sa Dropbox. Correct. Pero no? chat box ha, i-chat din na sa chat box. I-chat din na mga igala. Kay we would like no to get your comments. Kung sa are you interested and also with your feedback as well with how we convey ideas to our audience and to our listeners. Epektibo ba sa inyo? And we are thanking kaya doon na tayo mga positive mga remarks and feedback here. And nindot kaayo, engaging ang ato ang topic and even ang atong speaker. Good. And it is my first time to join kaning Bilokid version ba? Correct. Oo, and talagsarami magsapon ni Dr. Delayan sa abong programa pero okay kayo ba basta siya akong partner kapag lagi ko mag-technician ring dapita bitaw salamat gid kayo no, and we would like to remind everyone i-click ang atong evaluation online Google form nga na din na sa atong mga live stream link no para sa evaluation ini nga programa. And again, as mentioned, you would be very glad kung maghatag sad mo og mga input para sa amo kung saan na mo pag-improve ang among program, and you may suggest also topics nga pwede natong i-consider diri sa atong programa ang Pagambitay daw ag kaulian. And I am sitting in behalf of Joanna Ruth Rosario Paloma nga busy kayo karon diri sa to nga extension project, the faculty associate ni Dr. Gemaline Paulican. Yes. All right. So we are, I think, wrapping up. Atong napaminaw kaganina si Commissioner Jennifer Pia Sibug-Las, ang atong Ethnographic Commissioner of the National Commission on Indigenous Peoples. Alright, so sa hala na lamang sa kinatibuk ang puwersa sa Bukidnon State University. Kauban usab ubos sa ato ang DXBU Management, atong Engineer Theogenes Gayon, uban kang Gabriel Diwalay, sa ato mga social media research team headed by Rechi Coligado, atong various lead extensionists and members of this university-wide extension project. Pagambitay daw ag kaulian, share to heal. Ang sa ato ang documentation, si Mark Mucara, atong faculty associate, and at the same time, atong faculty associate din sa alumni relations, si Gorby Rubio, o si Efrelage Quadra, and facilitator sa pag-contact sa atong guest, si Ms. Sol Dinlayan of the Bukidnon Studies Center. Daghan kaayong salamat. And salamat usab kayo sa atong partner agencies sa City Government of Balay-Balay, uban kang City Mayor Florencio T. Flores Jr., atong 2nd District Congressman Attorney Jonathan Keith T. Flores. So ngayon man usab ang atong nag-spearhead nining extension project si Dr. Joy Mirasol, kauban sa mga staff dina sa OVP RIA, uban usab sa atong faculty associate si Ma'am Joanne Vivian Belderol. Hi also to Lazy Joy Abatayo ug sa inyong tanan dinha sa OVP RIA. Salamat kayo. Ato data analysis team Dr. Marlon Frias and Professor Christian Inovejas. Uban usab sa mga college Dean sa College of Administration, si Dr. Lalivi C. Lubos. Ako si Ninfa Bago Caballero. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod higayon, madagway salamat tungkay dalaygo ng Dios. This is 104.5 DXBU 104.5. Pag-ambitay daw ag kaulian, share to heal.